Dong, desa dire. Unsa man pa? Baliti sa kutong sigarilyo, be. Nya unsa mang sigarilyo akong paliton? Wa ka kailangan sa sigarilyo, ha? Ay dili ba? Nangutana ra kog unsang sigarilyo ha kung Mighty ba na? Hoop ba na? Winston ba na? O unsa pa na diha? Kaya nga man, nakingong kong sa sigarilyo, ha? Na, muray gidangat ng kinabuhian ni. Nya, pila man kabuk akong paliton? Pila man ay mong kwarta, gidadra. 5. Oh, ibaw ka pa man giday, nangutana ka pa man. Na, muray gidangat ng kinabuhian ni. Nya, asa man kumupalit? Alala, dito sa merkado. A few inches later. Pa, wa man kuno'y baligyang sigarilyo. Isda ra man kuno ang tuwa dito. Kaya din ka man nagpalit. Sa merkado. Pagkabuang giday nimo. Nga man dito ka magpalit. Kaingon nimo, dito kumupalit. Ay, miskin usaon, bugo gigli ka, ha? Aw ayaw pod pag ingon ana pagsulti pa kay anak biya ko nimo. Usay anak, dili man taga anak. Aw kakinsa man daig kong anak Anak ka sa among silingan. ay dili ko motuo ni anak. Asawa nimo si mama, mao anak gid ko nimo. Oh, asawa ko yung mama. Pero ang silingan natong nakauna. Unsa man na ma? Ma, tinuod na siya ma? Aw maod ang dili ta parehas og naong. Kay dili man di ay tika amahan. Na imo pa kong sugo-sugoon. Ikaw pa'y manogo. Ikaw pa'y masugo. O ikaw ra palit dito. Really, nigga?